latest figures kini sa Bureau of Treasury. Ang total national debt sa Pilipinas nisulbong ngadto sa 18.13 trillion pesos. 18.13 trilyones pesos na sa buwan sa Enero karong tuiga. So pagsugod sa 2026, burot to 18.13 trillion pesos. Matod sa Bureau of Treasury, sa buwan lang sa Enero karong tuiga, nakautang ang Marcos administration og 426.15 billion pesos. Sa usa na kabuan, 426.15 billion pesos ang utang. Sa ato pa, palaban ko sa Google Calculator, ang Enero, dunay 31 ka adlaw. So 426.15 billion pesos divided by 31 days. Pero utang sa Marcos administration kada adlaw atong Enero, 13 billion 746 million 774,193 pesos and 50 centavos kada adlaw na. Grabihan ining utanga. Kada adlaw, 13.7 bilyones pesos ang giutang sa Marcos administration. Diin man ang padung ng utanga. Mo gigasto na to sa atong flood control projects. Mo gibulsa sa allocables o non-allocables sa mga kongresista o mga senador. Mo na lang itong pangutana, wa man tayo nakita ang improvement. Diin gastuha ka na dako kayong utang. So, 18.13 trillion na ang atong utang. Atong kwintahon palihog, pilay utang na itong kada usa ka Pilipino. Akong gibasihan ini, ang latest figures gikan sa Philippine Statistics Authority sa atong populasyon, 115 million. So tabang mo niyang tanaw sa iyong calculator, 18.13 trillion divided by 115 million, kada Pilipino utangan og 157,652 pesos and 17 centavos. Hasta ito ang bata mo pa'y pag-uha sa Cebu Maternity Hospital, makugang, muundang siya hilak. Hilak na siya balik. Hibaw niya utangan na siya 157,000 pesos kapin. Saan na ito ng pagbayan? Kung mauni nga magsigi habog pangutang ato mga opisyal sa gobyerno niya dili dapat sa aktual nga mga proyekto nga kapuslan sa katawhan ipasimang sa ilang pribado nga mga bulsa. Di mangita tag konkretong paagi bi unsaon nato ni sa pagbalik-balik pagpahinumdom hangtod sa adlaw sa eleksyon. Aron ini eleksyon mo tarong na gitag pili. Ang mga leader kanang mga dili kawatan, kanang dili mapahimuslanon, kanang dili mga abusado sa gahom ang atong piliyon. Kanang kamaog yun nga mo palambo sa kahimtang sa nasod sa katawan. Dili mo paburot lang sa ilang pribado nga mga bulsa. Magpadayon gani pong pangutang ang gobyerno, niya wag yapoy laing kapaingnan, ningil na ta. Mangisog na ta pagpaningil, hain mapadong ng utanga. Hain naman ng kwartaha. Trillion ka pesos na utang, 18.13 trillion pesos ng utang, unya maulang gihapon Ang itong kahimtang, di gihapon matapakan ang mga libaong. Wag gihapon klaro atong drainage system. Huwag gihapon klaro atong mga flood control projects. Sige lang gihapon tagbaha. Sige lang gihapon tagkasakit. Huwag gihapon tayo mga tambal diya sa atong mga ospital. Ipasapasa lang gihapon sa mga lagom na atong mga pasyente. Di gihapon tagkapahimos sa kinatibuk atong benepisyo sa PhilHealth. Muamin gihapon sa mga politiko una ta makakuha sa mga benepisyong gitakda ng daan sa balaod. Na mabuntagan tag litanya sa tanan nato mga reklamo pero masumpay ng tanan sa kaway klaro sa liderato sa atong nasod karon.